Hello. Good afternoon, guys. Diang akong bana, guys. Naghikay siya aron mag-igod og tungog. Kay ang iyang trabaho, dako kay pangita. Manaranggot lang siya, guys. Muna siya, guys. Manaranggot. Iyan ang gihapinan og ayo. Mag-igod na siya, guys, kana. Pero katawa pa, guys. Hello. Maayong udto. Maraming taon niya mong pagkabuhi, guys. Gibuhi niya sa 7 ka buok bata ang pagpananggot. Anaon na niya, guys, para siya ang malimpyo. Pana siya, guys, kung sa Tagalog lambanog tuba. Tuba. Ibara din lambanog. Tubang, guys, kay para di maklaro. Una siya, guys, kahoy ni siya, guys, iyang pan kani siya kana muna siya ibutang sa duga sa lubi nga iyang garab iyang pananggot. Lami kayo ni, guys, ni atong panahon nang moinom pa ko karon, guys, nagbag-o na kana na lang ang parag-inom, guys. Muna na siya. Hello, guys, welcome my YouTube channel, Catalina Arps. Hapit na siya mahuman, guys, oh. Iya pang gipaspasan og brush para matanggal ang tapo-tapo, guys. Pila na ka kilo? Tulo ka kilo, guys, nga tungog iyang gipalit. Sud sa tulo pod ka adlaw. Na siya, guys. Kapoy tao ng pag-igod ang kanang taong magpananggot, guys. Kapoy kay na. Kay daghang kay proseso ang paghimog tuba. Abisan sa pagkabuntag, abisan sa pagkagabi, daghang kay tuba pagka human, guys. Di ba, guys, kuyaw? Shout out dyan kay Jojo Arpon, guys. Kay Jory Egano, shout out dyan. Kay Pinky Tagalog, naas Canada. Si Maricho og si Arnold, shout out. Ana jud, guys, ang among pangita lisod kaayo magkuan magkahimog kwarta, mag-agi sa sakripisyo kaayo. Wala na siya ang iyang gikan.
Saon man guys, wa man makaabot pag human og eskwela. Kay perting lisura ni atong mga ginikanan. Dugay kay makahuman guys, kay kahit kaayo ang kahoy nga gurot-guroton. O diri na lang isa nako kutob guys. O maayong hapon sa atong tanan. O please subscribe guys, hawa pa maka subscribe sa ako o shout out sa mga tanan ako mga vloggers dyan. Bye bye.